Kadaghan nga buhaton nga content mga boss. Naglisod pa tayo kung saan pagbuhat sa content. Ang problema nga unsaon pag sugod. Wala man kakabalo ko sa pagsugod sa content. Daghan kag content nga nahunaan pero wala kakabalo ko sa pag sugod sa content. Ha? Usa pa lang ka istorya nimo mga boss, kuha na kining murao sa imong panghuna-una. Kaya nga no, nag-focus man ka nga dili ka kabalong buhat og content. Pero kung nag-focus ka sa kabalo ka magbuhat og content, kabalo jud ka. Tara na tubig. Content man good. Tabok ko mga boss. Ana maglantaw-lantaw kanin tubig mga boss. Content na siya. Ana, small creator. Kung nagsugod ka, isipang imong huna nga professional vlogger ka. Dili ka small vlogger. Kaya nga no. Man na padulong og di ka mundang. Siyempre sa pagka-professional vlogger, kinahanglan taason imong pangunahuna og imong pagsabot sa mga content nga nakita nimo. Ug di ka mosabot sa mga content nga nakita nimo pareha ng mga dugay nga na nag-vlog. Mo-comment ka dito dili mao. Dili sakto sa ilang video. Dili ginamakuan. Ma-disappoint ka. Tapos ikuan ka dito nga sa man nga comment dili man nimo ipasok sa kong video. Dili mao. No. Dapat mauhon jud nimo kay para makakuan pud sila sa imong pag-comment nga ay tama ang nana. Tapos dili ka maulaw magbungayog advice sa mga karaan creator. Mga boss. Ako mga boss dugay na ako nag-vlog pero karon pa ko ni focus.